Come taste and see that the Lord is good. His love for me never runs out. Come taste and see that the Lord is good, always good. Come now and drink and be satisfied. Forgiveness overflowing. Come now and drink and you will find He's always good. God, you're always good. Just one word, just one touch from you, and I believe that you love me and you for me. You hold nothing back from me, Lord. Come taste and see that the Lord is good. Come sit at the table of mercy. Come taste and see that the Lord is good. He is good. God, you're always good. Just one word, just one touch from you, and I believe that you love me and you for
Sa tanang nagpadayon sa pagsunod sa atong Bible study sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, maayong adlaw kaninyong tanan. Mag-break sa ta sa makadyot sa atong pagtuon sa gipadayag tungod kay hapit naman moabot ang pagsaulog nato sa pagkatao ni Ginoong Hesus. So mana nga karong adlaw atong tan-awon ang istorya sa kaagi ni Ginoong Hesus nga makita nato sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 25. Sige, so ang atong teksto karon dinhi sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod sa 25. Sa dili pa ta moadto sa atong pagtuon, mag-ampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaay sa lain na sab nga panahon nga imong gihatag kanamo, nga diin kami makatuon sa imong pulong. Nagampo ako nga imo akong gamiton nga instrumento aron nga makapasabot kanila sa imong pulong. Apan akong giangkon nga dili ako maoy mag-abre sa ilang mga mata o kasing-kasing bisan pa sa ilang espirituhanong mata, kundili ikaw lamang gayud Ginoong Hesus. Ug daghang salamat nga ang imong balang espiritu may magiya kanamong tanan. O kini among giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Bisan tuod og adunay COVID-19 pandemic, apan kung atog yung tanawon, wala gyoy makapugong sa atong pag-celebrate o paghinumdum sa pagkatao ni Ginoong Hesus, labi na ni ining panahon sa Pasko. So kung naabrihan na ninyo ang inyong Biblia sa Mateo 1:18 hangtod sa 25. Bersikulo 18 nagyon dinhi, mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria ni adtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So dinhi sa bersikulo 18, giklaro dinhi ni Mateo nga iyang giasoy ug unsa ang tinuod nga mga detalye sa pagkatao ni Ginoong Hesukristo. So karong adlaw atong tan-awon ang usa sa mga main character. Instrumento nga gigamit sa Ginoo, mga tao nga gigamit sa Ginoo aron nga mao'y ilhon nga ginikanan ni Ginoong Hesus. O kini siya mao si Jose. Kung gusto ka nga mukat-on kang Maria, mabasa na nimo dito sa libro sa Lucas. So, sa ako nang nasabtan, sa dihang nataw ko nining kalibutana, ang ako lang yung nadunggan nga pagtulunan kabahin sa Pasko, no, sa radyo, sa TV, sa akong mga katigulangan, ug bisan pa sa akong relihiyon nga namatan. Apan sa dihang ako nang nabasa ang Biblia, dito na ako nasabtan nga daghan di ay kog nahibaluan sa Christmas nga wala di ay sa Biblia. Subo nga palandungon nga ang Christmas karon bisan og moingon ang tawo nga og mga bata nga natawo na ang manluluwa sa kalibutan. Apan ila bagyo kahaning nasabtan sa kinasing-kasing kung kinsa si Ginoong Hesus. Sumana nga dinhi atong makita nga dinhi sa bersikulo 1 nga ang iyang inahan nga si Maria, kumadto ka sa Lucas, si Anghel Gabriel nagpakita kang Maria aron pag-andam kaniya nga siya magsabak pinaagi sa balaang espiritu. Kay ni atong panahon na niingon si Maria nga unsaon man niya pagmabnos kung wala pa man siya ibana. Apan dinhi ato nang mabasa nga siya og si Jose nagkasabot na nga magminyo. Sa ilang manggong panahon sa una, ang mo-arrange sa kaminyon mao ang mga ginikanan. So bisan tuod og nagkasabot na sila, apan dili pa sila magtipon bisan og bana na sila og asawa, tungod kay ang lalaki tagaan pa og at least usa ka tuig nga pagpangandam aron nga maghimo sa ilang kaugalingong panimalay. So dili pareha sa atong panahon karon nga wala nay andam-andam. Wala na plano-plano, kundi diretso anay na lamang. So, unsa man ka-importante nga giklaro man dinhi ni Mateo nga si Maria nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo.
So sa akong nasabtan niini mao nga importante kaayo nga tuhuan nato niya kay kung si Ginoong Hesus natao pa lamang pinaagi sa physical nga binhi sa lalaki. So dili gud sa pwedeng mahimong atong manluluwas sa kalibutan. So ato nang ipadayon unya sa pagpasabot kay naapay dugang nga mga detalye sa ubos nga mga bersikulo. Ug sa diha sa bersikulo 19, no, si nga iyang pamanhunon, tao nga matarong ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. So dinhi ato nang mailhan nga si Jose gi-describe dinhi, gihulagway dinhi nga siya usa ka matarong nga tao. O sa din yan nang nasayran nga si Maria nagmabdos na diay. Samang yun na kadako nga iskandalo sa ilang panahon sa una, labi na nga nagbantay gud sila nga dili maulawan ang ilang kaugalingon ug ang ilang tibok pamilya. So unsa may mahitabo kung masayran sa mga tao nga si Maria nagmabdos na nga wala pa sila mag-ipon ni Jose. So usa sa mahitabo nini maong si Maria isalikway bisan pa sa iyang mga ginikanan tungod kay nakasala siya. Nakasala siya nga naghimo na siya nining mga butanga nga wala pa man siya ibana. Gani sa ilang panahon pwede man si Maria nga batuhon tungod kay nakasala man siya no sa sexual. So mana nga dinhi ang gihunahuna ni Jose nga tungod kay usa siya ka matarong nga tao. So dinhi ato pud ang makita no kung character study ang atong himuon. Dinhi nato makita unsa man ang batasan ug ang kinaiya sa usa ka tawo nga matarong. So una makita nato dinhi sa bersikulo 19 nga ang iyang gihunahuna dili ang iyang kaugalingong kaayuhan kundi ang iyang gihunahuna mao nga kanibang mga butanga, kanibang iyang desisyon, makaayo ba ni sa uban. So, igsoon normal na gyud kaayo nato nga ang atong kinaiya, karaang kinaiya, mao nga unahon nato ang atong kaugalingong kaayuhan. Gani kung mo adto ka, mo apil ka og group picture, di ba pagkahuman sa dihang gusto nimong tan-awon ang hulagway, unahon man gyud nimo pagpangita ang imong kaugalingon kay imong tan-aw nugon sa imong hitsura. Dili ka moingon nga ako sa ning tan-aw ning uban ay na ning akong kaugalingon kun dili normally mao gyud atong buhaton. So apan din higi pakita ni Jose nga siya usa ka matarong nga tawo tungod kay naghuna-huna siya nga dili maulawan si Maria labi na sa ilang kultura, grabe gayud ang himuon bisan pa sa pamilya ni Maria. So ang iyang gihimo mao nga iyan ning giplanuhan nga makigbulag na lamang siya sa hilom. Kay sa ilang panahon sa una, ang usa ka bana, pwede raman nga mo deklara sa publiko, mohimo siya sulat o giyaning ipakita sa mga katigulangan sa ilahang lugar nga nagdeklara siya nga iyan ang gibulagan ang iyang asawa. Pero tungod kay usa man ni kadako nga makauulaw labi na sa kang Maria ug sa iyang pamilya, so man nga ningon na lamang siya nga dili na lang siya motingog ug unya iya na lang hilumon ang pagpakigbulag. Samtang sa bersikulo 20 ug 21, samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniyang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Hesus, kay luwason niya ang iyang katawhan gikan sa ilang kasalanan. So dinhi usa sa atong makita nga kinaiya sa usa ka tawo nga matarong mao nga tarong ang iyang relasyon sa Ginoo. Gani sa dihang nagpakita ang anghel pinaagi sa damgo, ato mang mabasa dinhi nga ang Ginoo nagpadala dayon og espesyal nga mensahe. So mao na nga akong nakita nga
ang tinuod nga tao nga matarong kanunay nga makabati sa tingog sa Ginoo. So karon ato pag yung maila si Jose, nga ningon din ang anghel nga siya kaliwat ni David. So mana ang rason igsoon nga atong sabton nga nganong gigamit man siya isip amahan ni Jesus din hinining kalibutana tungod kay kung atong balikan sa libro ni Samuel nga gisaad ngadto kang David nga ang iyang pamilya mao na magdumala sa trono sa Israel hangtod sa hangtod. So dinhi niingon ang anghel nga ayaw kahadlok. Nganuman kay sa diha nga nakadawat siya nini nga mensahe gikan sa Ginoo. So nahibulong gid siya aduna gyud kahadlok kay usa sa akong nasabtan nga kita mahadlok kana mang mga butang nga wala nato masabtan. So gitawag na siya fear of the unknown. Gani karon makita man nato sa atong palibot nga tungod nining virus magsige na tagpangulbaan. No, daghan na kaayo ang mga guidelines nga ang uban gani dili na lamang mogawas sa ilang panimalay tungod sa kahadlok. So kini si Jose ang iyang gibati mga nahadlok siya nga iyang pangasawon si Maria. Apan ingon ang anghel nga dili siya mahadlok kay giusob na usab pag-ingon dinhi sa anghel nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. So akong ipadayon sa pagpasabot kaninyo igsuon nga unsa man ka importante nga si Ginoong Hesus mataw pinaagi sa gahom sa balang espiritu. Tungod kay para dili siya makaangkon sa sala nga mapasa unya ni Jose tungod kay si Jose kaliwat man ni Adan. Mana nga ang gahom na gyud sa balang espiritu maoy nakapahimo kang Hesus nga sa dihang natawo siya nining kalibutan na wala siya sala sukad pa sa sinugdanan. Actually, igsoon, duha lang katawo ang natawo nining kalibutan na nga walay sala. Una, si Adan. No, tungod kay gihimo man siya gikan sa yuta. So wala siya maila nga amahan o ginahan. So mana nga gikan taniya. Pero tungod kay nakasala man siya sa tentasyon, nisunod man siya sa tentasyon ni Satanas, so mao na nga after kang Adan o kang Eva, ang tanang mga natawo nining kalibutan na aduna na gyoy kapasidad sa pagpakasala tungod kay natawo na kita nga gitagaan kita og lawas nga madugta. Apan ang ebidensya nga si Ginoong Hesus wala siya sala tungod kay walay binhi gikan sa lalaki nga nakasagol kaniya. So unsa man ni ka-importante kining virgin birth kay mao man ni ang atong mabasa actually dinhi sa bersikulo 21 nagyon dinhi nga manganak ang usa ka birhen manganak og usa ka lalaki. So nganong importante man kaining virgin birth ni Ginoong Hesus ug unya ato pong masabtan nga nahimo kini siya nasabak siya ni Maria pinaagi sa gahom sa balang espiritu kay mao ni ang ebidensya pagpakita nga si Ginoong Hesus bisan tuod og tawo siya nga 100% apan perpekto siya gikan pa sa iyang pagkahimugso. Unsa man ni ka-importante igsuon. So mana nga siya lang gyud ang qualified nga maoy muluwas sa atong tanang mga sala. Wala nay lain nga gihatag nga ngalan nga ang tao maluwas sa iyang kasalanan kundi pinaagi lamang gayud sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Gi-emphasize gud kani dinhi sa Biblia tungod kay ang tao manggod gusto siya kaluwasan. Apan aduna say mga nagkalain-lain nga pamaagi nga iyang ginahuna nga mao to ang paagi sa kaluwasan. Una, mo magtukod siya og relihiyon, kay para pangpawala sa konsensya. Nga magani nga kung imong tanawon ang relihiyon naghimo kinig mga lakang
nga mo'y himuon sa tao kay may ilang gituhuan nga mao ni makapapas o makapasaylo sa sala sa tao. Ang uban moingon nga magbuhat og maayo. Ang uban moingon usab nga dili sila motuo nga adunay langit o adunay impyerno. Apan igsuon giklaro gayod nga kita nagkinahanglan ni Ginoong Hesus tungod kay wala nagilaing makaluwas kanato gawas lamang kaniya. So wala pa matao si Ginoong Hesus giing nanadaan niya si Jose nga ang anak ni Maria usa ka batang lalaki. O gunya paggawas niya tagaan siya sa ngalan nga si Jesus. So inyo makita nga kita usahay nagtuo ta nga espesyal ganing adlaw nga natawhan ni Ginoong Hesus kay mao ning unang nga Christmas. Pero kung imong tan-awon ang mga panghitabo igsuon, diha nimo makita nga dili di ay puno sa kalipay ang unang Christmas. Ngano man kay makita nato dinhi nga bisan sa iyang panahon nga siya natao, nakahibalo man ta sa Lucas, natao siya didto sa pasungan sa baka o sa mga hayop. Gani ang iyang ngalan nga Hesus, mayon siguro ito nga espesyal ni nga pangalan, apan kung atong masabtan sa ilahang relihiyon o kultura, kining ngalan nga Hesus o Joshua sa Hebrehanon, usa ni ka common nga ngalan nga naman, kay halos ang mga ginikanan kung aduna gani sila anak nga lalaki, tawgon ni nilag Hesus, tungod kay ang buti pasabot niini nga ang Ginoo magpadala og manluluwas. So mana nga mo man ang ilang pagampo nga ang Ginoo mo padala na sa ilang manluluwas o sa ilang Mesiyas, kay ang ila pong gituhuan sa una nga maluwas sila mao ang kalisod sa ilang panginabuhi ug unya nailaw man pod sila sa pagmando sa emperador sa Roma. Apan igsoon imong tan-awon ang bersikulo 21 nagingon dinhi nga ang kaluwasan nga gihatag ni Ginoong Hesus mao ay ang kaluwasan sa tanang natong mga kasalanan. So atong ipadayon. So nagingon dinhi sa 22 og kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak unya manganak og batang lalaki nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. So ato makita nga ang tanang mga detalye sa kinabuhi ni Ginoong Hesus sa wala pa kini mahitabo gisulat na kinidaan sa propesiya sa mga propeta aron nga masayran sa Israel nga si Hesus gayud di ay ang ilang gihulat nga manluluwas o Mesiyas. Sa ako nang gikaingon nga sa 23 nga usa ka putli usa ka birhen manganak siya usa ka batang lalaki. Gani ang iyang ngalan ningon man dinhi nga tawgon siyag Emmanuel. Sa hinumdumi igsuon nga sa mga Hebrehanon mahilig gyud kay sila ngalan nga nay El. Ano man kay ang El bot pasabot ana nga gi-recognize nila nga aduna sila relasyon sa Ginoo. For example kanang Bet-El. Bet is mana ang gitawag nga balay. Manang ang Bethel ang bot pasabot ana nga balay sa Dios. So kining Emmanuel ang meaning ani mao nga ang Dios aniya uban kanato. Sa Juan kapitulo 1 gisulat gayud kini ni Juan nga ang pulong nahimong tao. Kinsa man ang pulong mao si Kristo. Ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. So nganong nipuyo man siya uban kanato tungod kay giklaro gayud nga ang Juan 3:16 tungod sa dakong gugma sa Dios kanato mao nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak kay kun kinsa katong mutuo kaniya dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing dayon. So importante kay ni nga ngalan
nga meaning sa ngalan tungod kay imbot pasabot ini ang Dios aniya uban kanato. Sumana nga ang tinuod gayud nga pagsabot sa adlaw nga natawhan ni Ginoong Hesus o sa Christmas, dili nga kita makadawat og mga nagkalinlain nga mga gasa, mga butang, mga bagong sinina, gadgets ug uban pa. Kundili ang pinakaimportante nga maayong balita mao nga ang Dios mipuyo uban kanato. So unsa man ni ang katuyuan nganong nipuyo man ang Dios uban kanato. Niingon si Pablo nga si Ginoong Hesukristo mao'y imahe sa Dios nga dili makita. Kung nakabantay mo igsuon nga kung adunay langgam nga mosulod sa inyong panimalay, tungod kay dili man ta maka-communicate sa lingwahe sa usa ka langgam, manang nga kung atong duulon ang langgam kay atong tabangan nga mapagawas nato siya sa atong panimalay, mataranta gayud siya. Kay para niya ang imong pagduol maong nagatubang siya sa peligro. Pero kung moingon ta nga magkasabot unta mi kung pareha pud mi nga langgam. So mao pa na igsuon nga ang Dios kinahanglan nga nagpadala siya og mga representative nga makita sa tao. Gani ang Hebrehanon uno giklaro man gyud didto nga sa unang panahon ang Ginoo nagpadala og mga Mesiyas, mga propeta, no? Nagpadala siya og mga propeta o mga sulugoon aron paghatag sa mensahe ngadto sa nasod sa Israel. Apan sa katapusang mga adlaw, giklaro gayud niya nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron maoy magpasabot kanato sa plano o gugma sa Dios. So mana ang rason igsuon nga nganong nahimong tao si Ginoong Hesus kay makita nato nga nipuyo siya uban kanato aron nga masabtan niya ang atong sitwasyon kundi ipakita niya nga kung nagatubang ta sa kalisod karon mas grabe pyod ang iyang kalisod nga naagihan. Hunahuna alanggod nga siya, kung sa atong kultura pa, pinaangkan siya, kay dili man niya tinuod nga mahan si Jose. O sa diha nga natawo siya, di ba, dito man sa pasungan, sibsiban sa mga hayop. O gani, bisan pa ang iyang pangalan, ordinaryo kaayo, common kay ang iyang pangalan. Gani, si Isaiah sa pagsulat niya, nga adunay usa ka sulugoon sa Dios, nga magantos, magpuyo nining kalibutan nga ordinaryong tao, wala kini masabti sa mga Hudiyo o Israelita. Sumana nga nipuyo si Ginoong Hesus uban kanato aron nga ato gyung masabtan ang dakong gugma sa Dios. Ug ang lain pa nga pagtulunan nga ato makita dinhi maong sa Juan 14 niingon si Ginoong Hesus, ayaw kamo kahadlok, salig kamo sa Dios o salig kamo kanako. Gusto sa Ginoo nga mawala ang atong kahadlok. Labi na ang kahadlok nga asa mo paingon ang atong kalag. Mamanggani nga iyang gipadala sa Ginoong Hesus kay siya ang naghatag kanato og paagi or dalan aron nga aduna tay tinuod nga kaluwasan. Klaro man gud ang Biblia nga kitang tanan nakasala sa Dios, batok sa Dios, og mibiya ang iyang himaya. Giisip na kita nga kontra sa Dios, apan pinaagi sa grasya o gugma sa Dios. Iyang gipadala sa Ginoong Hesus aron nga ang iyang bugtong anak maoy mopuli sa atong dapit. So manaigsuon, bisan pa sa giatubang nato nga mga nagkalenlain nga mga pagsulay sa kinabuhi. Nga aduna tay mga kaigsunan sa pagtuo nga gikuha sa Ginoo ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Mana nga pipila kanila magselebrar niining Christmas ug New Year nga wala na ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Apan bisan pa ni anang nga mga panghitabo, bisan pa og nagatubang ta karon sa uncertainty
nagatubang ta karon sa panahon nga dili ta makahibalo kung unsay mahitabo sa sunod nga adlaw. Kay nagsige man nami usab-usab ang atong panahon tungod sa virus. Apan igsuon, makaatubang lang gihapon ta sa tuig 2021. Tungod kay ang saad sa Dios nga siya nag-uban kanato. Iyang gipadala ang iyang bugto nga anak aron nga aduna tay makita nga sumbanan unsaon nato pag-atubang ang atong kinabuhi. Sa akong ipadayon dinhi sa bersikulo 24 ug 25, busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang sugo sa anghel o gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti sa Maria hangtod nga siya nanganak. Unya, ginganlan ni Jose ang bata og Jesus. So usasab sa atong makita dinhi ang usa ka tawo nga matarong nga adunay tarong o straight nga relasyon sa Ginoo nga siya matinumanon sa mga sugo sa Ginoo. Subo nga palandungon nga daghan ang mga tao karon nga moingon sila nga sila tinuod nga sumusunod ni Kristo, apan kung imong tanawon ang ilang kinabuhi, wala nila sunda ang kabubuton sa Dios. Muna nga dili na tarong ang ilang relasyon sa Ginoo kay nahiwi na kini tungod sa wala nila pagtuman o pagdisobey niini. So dinhi atong mabasa nga gituman ni Jose ang gisugo sa anghel. Wala niya hilabti sa Maria, hangtod nga manganak, iya kining giisip nga iyang asawa, nagdipon sila. Sumanang imong makita nga si Jose, usa ka matarong nga tao. Tungod kay bisan og niadtong panahon na, sigurado gyud ko nga daghan nga mga panahon nga magunahuna siya nga unsa man ning gisugo kanako sa Ginoo. Apan igsuon, kung aduna kay maayo nga relasyon sa Ginoo, duol kaayo ka sa Ginoo, sumana nga bisan og dili ka nakasabot sa mga panghitabo nga gitugot sa Ginoo, mga pagsulay nga sama niini, nagatubang ta sa virus, naapektuhan ang atong mga panginabuhi, apan musunod lang gihapon ta sa paggiya sa Ginoo tungod kay nakahibalo ta nga ang iyang ginahuna ng Dios mao ang atong kaayuhan. Usapod nga atong sabton dinhi nga ang usa ka tawo nga matarong andam nga mosakripisyo aron nga pagdepensa sa uban ug unya bisan sa pagtuman sa sugo sa Ginoo, dili ni sayon, lisod ni. Mamanggani nga ningon si Ginoong Hesus nga kung gusto tang mosunod kaniya, atong pasanon ang atong kaugalingon nga krus. Ang badi pasabot ni ini nga giingnan natadaan ni Ginoong Hesus nga ang pagsunod kaniya dili basta-basta. Di nga kay kung makita nimo nga naa ka sa panahon nga wala ka sa imong komportableng nahimutangan, mao na ang panahon nga mamati ka pag-ayo sa Dios. Ug unya daghang mga panahon nga ang iyang isugo kanimo mayon ka nga Lord murag dili man ni mao. For example karon, no, kami sa Calvary Chapel sa Amlan nagampo kami og among kaugalingon nga property. Ang simbahan sa Amlan, no, lisod kayo tungod kay majority sa mga nagsimba dito mga pobre. Apan sa dihang ako kining gihatag nga pananawon kanila, excited kay sila. Nganuman kay sila mismo nakasabot nga kung ang Ginoo gani ang musugo kanimo nga buhaton kini, siya usab ang magiya kanimo unsay buhaton. So mausab kana ang atong makita sa kinabuhi ni Jose nga iyang gisunod ang sugo sa Ginoo. Gani sabton ninyo igsuon nga si Jose o si Jesus aduna pay mga igsuon after kaniya. So siya gyud ang kinamagulangan. So mana nga wala si Maria nagpadayon nga kanunay nga virgin tungod kay
aduna may siya mga igsuon. Pero ang importante lang yun, nga bisan pa sa hatag sa ngalan sa bata nga si Jesus, dili to sa iyang igsuon, kay usually moingon man ang mga tao nga, naba kay kaliwat nga nganong ginganlan man nimo siya ani. Apan iya kining gituman, tungod kay mao na ang timailhan sa usa ka tawo nga matarong. So ang ako mga pag-ampo igsuon, nga bisan sa atong pagsaulog karon sa adlawng natawhan ni Ginoong Hesus sa Christmas, nga dili ginato walaon ang atong mga mata, nga ang iyag yung gibubo kanato ang mga espirituhanong panalangin, ang kaluwasan nga naa lang yun kaniya. So dili na ta mo tan-aw sa mga butang nining kalibutana, kay kung mo na nga atong tan-awon, masubo lang yun ta. Apan hinumdumi nga ang kalinaw, ang grasya ug ang kusog sa Ginoo maana kanunay kanato bisan sa atong pag-atubang unya sa sunod og bag-ong tuig, tungod kay nag-ingon man dinhi, Emmanuel, ang Ginoo anaa naguban kanunay kanato. Magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat kaayo niining espesyal nga mensahe nga imong gihatag kanamo. Nagampo ako nga bisan sa among paghinumdum, pagsaulog sa imong adlaw nga natawhan. Nga kini maoy oportunidad nga amon usab mapasabot sa mga tao nga ang Christmas dili di ay ang main nga objective nga tutukan nato ang mga material nga butang, mga pagkaon nga madawat namo, kundili ang pinakaimportante nga bisan og ordinaryo lang ang among pagsaulog karon, apan dako ang among kalipay tungod kay natawo na ang among manluluwas nga mao si Ginoong Hesus. Daghang salamat sa imong presensya karong adlaw ug kining tanan. Among giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Mayong adlaw sa tanan.